na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa ta maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Balagtigi. Gusto bitaw ta kong sulti nimo. Wa na lang kani bawman ko nga kaskas lang ko sa akong isulti diyan nimo. Kay di man kamot tingog. Nagunaw-na lang ko, anak. Kung saan ko ang ibiginahan mo mahibalik na ito. Ato siyang kuhaon sa dagat, daddy. Oh. Niadto ko sa dagat. Nagpakuyo ko ni Nanay Tirang. Nakikita ko ni Mami Laura. O nagkakita ba mo siya mong inahan? Oo. Ay! Tabang! Tabang! Sinang tirang? Ay, hala! Hindi irang, ano, mangkaday! Sakit, mangkaday! Unsa mangkaday! Ay, hangad wasay! Hangad! Ay, hangad! Unsa may ako hangdon? To! Wa may to! Wa may, nakitas kisame! Wa man day kisame! Ay, no. Niyantas gawas, day! Hangad lagi! To. Tanawag on sa imong nakita! Nagtirang! Ala! Ano na? Ay, Dong, tanawa ninyo, Dong James! Tanawa, oh! Hala! Hala! Mga hala! Ang langit ingon sa giukay! Ginoo! Ang dagom giiway sa kahayag! Og unya ingon sa mubalik isam sa pagtikyop! Hala! Hala! Nagtirang! Gano? Dong, Pila man kahala na ko bahaton ani. Ay, naglibog ko. O sa kinahita mo. Ang kahayag kitabunan sa kangit-ngit. Ay! Ug boto sa iiway sa kahayag ang itabo niyang kangit-ngit. Karon pa ko kakita ining hitabo ha. Pila man kahala akong gamiton ani. Dong, dunay daotang tilimad, oh, Dong No. James! Tanawa ninyo ang Ginoo! dagat! At bang sa atong nahimutangan, naghusa! Sergitos, Hagabon, Filomeno, Aqua, Quetera, Iliambus, Olympus. Sergitos, Hagabon, Filomeno, Aqua, Quetera, Iliambus, Olympus. Kapadayon siya siyang gihimo. Iingon sa nabugatan ko sa iyang gahom. Dili ko kapiog sa iyang gahom. Nimbus, Olympus. Isiga na niya ang iyang mga mata. Ug wa siya'y kalimutaw. Gasiga ang iyang mga mata. Husto, immortal man di ay kini si Aqualus. Maungwa siya'y kalimutaw. Mula sa tubig ang tibuok kapanganuran o pagkauman ibundak sa tibuok kalibutan aron mga matay ang tanang mga mortal. Ay ko magpaabot, mubi ako. Agtuon ko si Wasay. Ug si Laura ug dili si Aqualus. Huwa ko'y kasukol ni ikaduhang hari sa dagat. Maayo to si Laura. Kay ang iyang gahom naggikan ni Gia. Nibiya na ang bitin. Huwag ko niya hilagti. Nganong naghilak ka? Katlo ko, namudaog yun si Aqualus. O nganong nakaingon kang mudaog si Aqualus? Uwahi na ang tanan. Wa pa ni mo matangtang ka nang nakagapos sa imong kamot. Dili mo magamit ang imong gahom ni Gia. Og tanawa ang palibot. Nagsaag kadagatan. Og itong kayong kapanganuran. Nagsumpay-sumpay kini. Sa pagkakaroon, ang atong paningkamutan nga makalingkawas ka sa gigapos nga bildo ni anang imong mga kamot aron magamit mo ang gahom nga anaan nimo. Serenya! Kung mapuno sa tubig ang tibuok kapanganuran,
Mubundak ang uwan, nga way hunong-hunong, ug mga matay ang mga tao. Apan human unya sa hitabo, sige na sab ang musilot, ug apil ko sa mamatay. Apan ikaw, adto ka ni Aqualos. Si Aqualos ang manag-iyan nimo. Dili ko musugot sa rinya. Dili ko musugot. Wasay! Wasay ablihi ko! Wasay! Uy, abli man di kininggit. Ay, musod na lang ko. Samtang busy pa ang animal nga Aqualos. Kinahanglang makuha kong tabong ko ug taguan ko kini. Wasay! Wasay! Wa si Wasay. Usa! Ay wa lagi si Wasay og si Dog James. Si Wasay ang importanteng ikasulti ko. Ginoo ko! Ay, sampit man lagi ka Ginoo Lucio. Di ba, yawa man tong imong giampuan. Itong og puti ang akong giampuan. Mao na akong giampuan kaniadto. Apan karon, kinalang mo sandig na kus puti nga mahika. Butan naman ko. Tirang mululop. Bitaw, nilunop naman ni Antong ni aging simana. Oy, mubalik og lonop. Musaka na sabday ang mga tao din sa bukid. Bisan ang bukid, dili makatabang sa paglunop nga mahitabo kung mulukop na ang kapangaluran sa tubig. Unsay buot nimong ipasabot? Maglunop ang tibuo kalibutan, tirang. Unsa? Og si Laura. Maayo kay gahisgot kang Inday Laura. Gusto si Inday Laura kigsulti nimo. Tirang, dili na importante nga makikita pa kanako si Laura. Ang importante nga gamiton ang iyang gahom ni Gia kay maukad to'y makasumpo ni Aqualos. Ha? Samtang dili pa makuha ni Aqualos ang trabong ko, ihatag ka nako ang trabong ko aron dili makuha ni Aqualos. Kay kung makuha kini ni Aqualos, mapildi kitang tanan, mga matay tang tanan, tirang. Oo, trabong ko. Gahisgot si Inday Laura. Ayaw paglangay, tirang. Ihatag na kanako ang trabong ko. Tay sagod unsa man na ba? Nganong ako may gipangitaan nimo ana? Wa man ko magkaila. Nahadlo ko sa gisulti ni Serena. Kinahanglang mabuak ning nagkagapos na ko. Kinahanglang mabuak ni. Laura! Day! Yan ang miday! Pagdo! Gino! Si James og Ay, liwasay. Ay, man! Ni Abe siniwasay. Kay guhaon ko ikaw din eh. Musugod kang sa dili, Laura, dadoon ko ikaw pagbalik sa mama. James. Gusto kong intak ang atong pamilya, Laura. Gusto kong ikauban ka. Ikauban ka na mo ni Francel. Laura, sabta ko. Dili ko gusto magpabilin ka din sa dagat. Kuyog na lang halandong Laura. Sa katapusang higayon nga ikauban mo ang imong pamilya. Celia. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!